kuan siya guys, taob. Kita niyo guys. Oh, wow. Woo! Dai. Rough road lang din dire guys. Ko gagi sa akong sakyanan dire. Road kayo, but worth it kayo eh. Sada kay view. Unong sa dire kilid. Unong ta dire kilid unong. Wow, nara guys oh. Daha kay. Oh, napo yung mga pagkaunan dito. Dire, pwede ra ka dire. Free ra man siguro ni dire. By the way guys, nanaday ko sa Barangay Tubahon, Lagindingan, Misamis Oriental. So, mag road trip ta padulong dito sa Mauswagon. Mauswagon to dito area. Dagan na kay na diya mga resort diya sa unahan. So, dire kay only free. Yeah, chada pig kayo. Day view. No? Lagi mga coconuts. Sada boy ginilang ko. Dili na ko muna og kay magdali pa ko kay napa ko i-shoot line. Pero oh. Pwede sure ka mo ambak dito. I'm not sure. Sa para balik na ta. Maldives nga style, inspired na dire po tong Tikihanos Beach Resort. Igo na ta mo labay mga resort guys.
days ako, Cody Beach Resort. Sada siguro na diyo. Cody. Ipamutang naman nilagbat to. Katingog guys kay buta niya akong pan rear mirror nahuyang naman may mga tabako ba na tabako diri nga tanong mas kilid-kilid na Tikianos kani pero Tikianos Beach Resort dagan kay tao dagan kay sakyanan time check it's 1:40 sa kapunon medyo ngit-ngit naman ay oh, dalang kita bako na skilid oh. Sayang lagi din ako naka-videohan oh. No, kana ano? Skilid. No, makita ninyo. Laya di. Gana resort eh. Oh, tapos gid to tabako. Hidden G Resort. Ano naman dito sa left. Apo boy kaya. Chill ride lang ta, chill ride. By the way guys, naday ko i-poll questions nasa akong community tab. Pakibasa na lang ninyo kung asa ninyo gusto mag road trip ta, sa Valencia, sa Iligan or sa Butuan. Pagpili lang mana guys. Until July 31 akong kuha na akong deadline. So if unsa nga city ang pinakadaghan og vote, mao tong i-road trip sunod road trip series.
And ang nanguna karon is ang Valencia City. So vote na mo guys para makuha na to inyong request kung asa inyo gusto mong makita na lugar. Okay, salamat. Barangay Mauswagon naman siguro ni. Dahil nga mga ano, tabako na sa kilid. Overtake na tani. Coast Guard. Kanina nasa right nga part. Kanina Coast Guard. Gassy Bridge. Na yung mga dito kagi kay naigaatang nga mga kanding. Dali tapikas. Makasense mo po dahil sila. Niawa sila.